Karong adlaw, Domingo, ang atong ebanghelyo naghisgot kabahin sa pagpasaylo sa kaaway. Mga igsoon, dili kalimod nga kanang pagpasaylo sa kaaway maunay pinakalisod nga pagtulon-an ni Kristo. Di gyud na ikalalis, lisod gyud mga igsoon, di ba? Manong na ako'y suggestion. Akong pamalandong, gibahin ako into 3 ang pulong nga pasaylo. Pa, say, uglo. Pa stands for pangayo sa grasya sa Dios. Mga igsoon, ayaw gyud gamita ang tawhanong kasing-kasing. Kusog kay nimo dumot. Pangayo gyud sa grasya sa Dios. Lord, tagai ko sa grasya sa pagpasaylo kay lisod kaayo, Lord. Tagai ko sa imong kasing-kasing kay sayon kay kang mopasaylo. Timan ilang daghan kaing makasasala sa iyang panahon. Siya gani mismo nakasinati sa kasakit, di pa kaulawan siya pero gipasaylo niya na tanan. Maunay kasing-kasing sa Dios. Ikaduha, sayop nako gipasaylo sa Dios. Ngano tuod malimot ang mga igsoon nga usa lang kasala sa atong kaaway maglisod tag pasaylo, anyat kung atong tan-awon atong kaugalingon daghan kay tagsala against God, anyat gipasaylo ta niya. Ayok makarealize ta nga tuod no, sayop nako gipasaylo sa Dios, anyat ngano maglisod kog pasaylo sa usa lang kasala sa akong kaaway. Ikatulo, lo stands for luoy pud sila. Ang atong proof ana katong gabitay na si Jesus sa krus. After all the humiliations, tortures, persecutions nga iyang nadawat, niingon man gyud siya, amahan pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Luoy pud sila. Ang atong mga kaaway bisan maglagot ta, pero naa po na sila history sa gagmay pa nga wala nila gituyo nga maoy nadak-an nila nga behaviors. So mga igsoon, pasaylo.